Ning kapistahan ni San Juan, di inaandan ang pagpangaligo og dagat o pagbasa-basa. Ang Talisay City Police nagmonitor usab sa mga coastal barangays. Di pila ka mga magpamilya o magbarkada ang anaas kadagatan nga nagsunod sa tradisyon. Anang live report ni Femari Dumabok Fem. Yasla ng coastal area sa Talisay City ang usa sa dagsaan sa mga mangligo ay ilabi na karon tuiga nga naluagan ang restriction kun quarantine restriction. Nindot nga mga kapulisan sa Talisay City ang hugot nga nagmonitor niini. Kining pamilyang pakatang gikan pa sa Dulho Fatima sa Dakbayan sa Sugbo ug pipila ka mga magpamilya ang nituyo pag-adto sa Larawan Beach Resort sa Barangay Poblasyon sa syudad sa Talisay ganihang buntag. Matod sa inahan nga sud sa duha ka tuig nila kining gikamingawan. Ilabi na nga naandan na sila sa mga kalihukan sa fiesta ni San Juan nga halos tanan makita sa kabaybayunan. Dala na ni Ma'am San Juan og kanang birthday na ako og mapuhon. Giusara na mo. Sa amo sa taga Negros man jud ko maligo jud mi kada San Juan. Ngano kay kuno na ma'am say ko na sa inyong mga gilikanan. Kay sa una sa bata pa sila wa man sa dilaha basta San Juan. Gawa sa pagpangaligo, nagpiknik usab sila isip pagsaulog sa kapistahan. Matod pa nining inahan gikan sa Barangay Bulacau, nga gawas nga naanda nila kining buhaton, medicinal sab ang pagpangaligo sa dagat alang sa ilang mga anak. Tungod sa celebration nato sa San Juan karon kanang panahon na niya. Akong anak sad nga panghutoy ko da sila. O ako ra po diligo sila dagat pa. Samtang ang puwersa sa kapulisan nagroving matag karon og unya sa mga baybayon sa syudad. Ilabi na nga adunay uban nga sayo palang gani, agig pagsaulog, nag-inom na sa ilim ng makahubog. Orderan atong mga tao instakan nato during sa amo ang dipar na dapat magmaigmata kay kasagaran man gud sa basa San Juan na daghang mga ligo nya di sad mawala ng inom. So kung naiinom, so lain-laing mga tao mag-abot, possible may magsuyaay. So para malikayan ang ato ang kanang mga ingon-ana nga mga senaryo, mo na nag-atag-tag mga pulis, random lang. Apan matod sa mga tindira og sinugba sa baybayon nga mingaw karon kun itandi sa mga niaging kapistahan ni San Juan. Gumikan sa kapin duha ka tuig na ang pandemic. Lahi dako ra kay diferensya. As in, mingaw, dayon, since pandemic, mo lang Japon, wala, mingaw as in jud. Lahi ang palit, lahi tanan. Bisan kun gilagway nga mingaw, apan way kumpiyansa ang kapulisan. Ilaw sab gibantayan ang posibleng manablig og tubig diha sa dan. Lanang Talisay City Police ang nakig-alayon sa kapulisan sa ato ang mga barangay tanod lakip na usab sa ato ang Philippine Coast Guard substation diya sa Dakbayan sa Talisay aron masiguro nga walay malumos o bisan unsang disgrasya diha sa kadagatan. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok